Bay, aray sagod. Nindot yung view, bay. Day. Lah, pagkabalo na ba? Di ba duwar mo ng season sa Pilipinas? Ang rainy og sunny. Pero pag abot lagi sa mga, nalagi fall. Ano ba, mula na ba? Sa mali gapon tag panahon, tatod, mula na pud. Ay ubay, anag na siya. Mainit karon, mula na po dunya. Murarapod na siya gugma. Pabag-o, lisod i-predict, bisag na ani pag-asa. Can you hold me in the street? I cannot kiss you on the dance floor. Nya, gran ka!